Ang kasamtangang COVID-19 pandemic maoy nagmugna og dakong dagok sa tibuok kalibutan. Negatibong naapektuhan ang ekonomiya, sosyal ug pamulitika. Kini ang hinungdan sa daghang kabag-uhan nga nakaapekto sa kalihukan sa katawhan. Lakip na niini ang sektor sa edukasyon, kundiin nabugto ang pag-ugmad sa atong mga tinunan. Apan bisan pa man niining kang niog nga atong nahiaguman, ang Departamento sa Edukasyon nang limbasog og naghimog mga lakang aron masaknay ug mapadayon sa pag-umol ang matag kaugmaon sa atong mga kabataan ug kabatan-unan. Bisan kun ang personal nga pag-inatubangay dili una mapatuman. Sa pag-aprobar sa atong Pangulong Rodrigo Duterte sa rekomendasyon sa DepEd sa pag-uswag sa klase gikan sa Agosto 24 ngadto sa Oktubre 5, 2020, base sa Republic Act No. 11480. Gipasalig sa DepEd ang preparado, hapsay ug malampuson nga virtual opening sa klase alang sa academic year 2020-2021. Tungod niini, ang mga klase sa kindergarten, grade 1, grade 2 o grade 3 sa Hagna District, Dibisyon sa Bohol, mapasunding niining modular distance learning simulation. Maayong adlaw sa tanan. Niining panahon sa krisis tungod sa pagkuyanap sa gikalisangang sakit nga mananakod nga ginganlan og COVID-19 usa nakapandemya karon. Tungod niini natandog gayod ang normal nga lihok sa atong nasod ingon man sa tibuok kalibutan. Gibanduan ang tanan sa kagamhanan ingon man sa World Health Organization nga ipatuman gayod ang stay home kung ingon man hugot og usab nga pagpatuman sa tanang lagda nga masubay para sa kahimsog sa panglawas sa katawhan. Dili lang ang atong ahensya o ubang ahensya, lakip ang Department of Education na apektuhan usab kay giingon man nga no face-to-face classes. Pinanguluhan usab kini sa among abtik nga Schools Division Superintendent nga si Dr. Bianito A. Dagatan, Division of Bohol. Sa amo usab nga maabtik ug inahanon nga Public Schools District Supervisor si Ma'am Isidora H. Codilla, uban sa tanang mga aktibo nga school heads sa Hagna District of course of all the competent teachers in Hagna aron gayod among mapakita ang among gipangandaman nga opening of classes this coming October 5, 2020. Kami manghinaot nga kining among simulation makahatag usab kini og giya ug kadasig sa atong mga kabataan pati na usab sa atong mga ginikanan ug mga kadagpuan sa gobyerno, lokal man o sa national level. Kining video gilangkuban kini sa mga maestra, ginikanan, tinun-an sa kindergarten ngadto sa grade 3 ug sa tanang mga opisyalis sa lungsod uban sa tanang barangay nga gigamit ang ilang mga grade level sa simulation. Naglakip kini sa mga barangay Poblasyon, Tejero, Pangdan, Pahina, Luok, Balili, Kanhulaw ug Mayana. Gihimo kini aron maandam ang mga tinun-an, ginikanan ug ang mga apil sa atong tumong. Ang tumong sulong edukalidad ilawlom sa kalamidad. Aron usab ang atong new normal nga pamaagi sa paghatag og edukasyon ngadto sa atong mga kabataan, hinay-hinay nga ilang maandan ug masabtan. Kining simulation nagsaysay sa mga lakang nga among ginabuhat gikan sa planning phase hangtod sa pag-produce sa mga learning activity sheets, paghatag o pagkuha sa mga learning activity sheets
pagkuha sa result or result analysis ngadto sa pag-communicate sa mga resulta niini ngadto sa atong mga ginikanan. Aron usab himika niini mahapsay ang implementation sa distance learning through modular or printed materials. Kami moingon dinhi sa Hagna 100% ready na sa pagbukas sa klase. Kami sa Hagna District magtambayayong kanunay sa atong kausa. Moingon kami sa Hagna pagtuon sa mga bata among gipahiluna. Keep safe everyone. Communicate SLCP to stakeholders. Aron makatagan og direksyon ang pagpadayon sa edukasyon, gisugdan sa matag tulunghaan ang unang lakang pinaagi sa virtual ug face-to-face nga pakigpulong ngadto sa mga PTA officials, magtutudlo ug mga stakeholders aron pag-umol sa School Learning Continuity Plan o SLCP. Inubanan sa paghatag og prioridad sa kahimsog sa panglawas o kaluwasan sa matag inunan, magtutudlo ug tibuok komunidad sa edukasyon. Conduct remote and Dropbox enrollment. Ang mga magtutudlo naghimo og nagpahibalo ngadto sa mga ginikanan kabahin sa pamaagi sa pag-enroll sa ilang mga kabataan. Gibuhat nila ang pagpapilit ug anunsyo sa mga purok centers ug tulungaan, pag-post sa social media, paghimo og FB o messenger group, pag-text o pagtawag sa mga ginikanan o magbalantay. Tinambayayungan sa mga purok o barangay officials na tigayon nila ang mga Dropbox enrollment centers sa mga purok centers o barangay halls. Sa ingon niini nga paagi, nakuha o nasuwatan o natubagan sa mga ginikanan ang mga pangutana sa Learner Enrollment and Survey Form o LASF. Identify learning modalities. Base sa natalang resulta gikan sa Learner Enrollment and Survey Form o LESF, nasuta nga ang modular learning delivery modality ang sagad nga gipili sa mga ginikanan o magbalantay alang sa pagpadayon sa pag-edukar sa ilang mga kabataan. Ang modular learning ang nadesisyonan nga pinakasayon nga pamaagi sa paghatod sa kaalam o katakos ngadto sa mga kabataan. Education must go on. Philippine education can't wait. Kini ang mga punto nga kanunay natong mabati o madungog sa atong DepEd Secretary Leonora Magtulis Briones ug uban pang mga kadagkuan sa atong Departamento sa Edukasyon atol sa ilang mga pakikinabi o mensahe ngadto sa mga Pilipinong katawhan. Tataw usab kaayo ang usa ka punto nga dili nato ikatugot nga mapakgang o mahunong ang pagtuon sa atong mga kabataan kinsa ang umaabot nga paglaom sa atong nasod bisan pa man sa nagpadayong hulga sa COVID-19 pandemya. Lunot niini ipahigayon ang mga online training o webinars sa tuyo nga mapangandaman o makitsasan sa igong katakos o kaalam ang atong mga magtutudlo o school administrators na sarang magamit nila diha sa pag-implementar sa napiling Learning Delivery Modality kung LDM. Sa tuang distrito sa Hagna, gawas o napili ang Modular Distance Learning Delivery Modality nga pabaagi sa pagkaton sa atong mga kabataan.
kini ubos sa ipahigayong pagtuon o pag-analisar sa mga datos nga gihagpat gikan sa Learners Enrollment Survey Form kon LESF gamit ang Decision 3. Ang Decision 3 mao ang usa ka instrumentong gigamit aron mapagawas ang haom ug tugmang pamaagi sa pagkat-on. Sa atong padayong pagpangandam sa nagsingabot nga pagbukas sa klase, kanunay usab namo gipangaliyupo sa atong kahitasan nga unta hatagan kita niya sa iyang husnong panalangin ug sa mga grasya nga atong gikinahanglan aron mapadayon ug magpanampuso kita batok sa mga hagit ug babag nga bugna ug kasamtangang paniganya ug mabalik na unta ang naandang pamaagi sa pagpaniganya. Data profiling by class. Pinaagi sa mga datos nga nakalap gikan sa LESF, nahimo sayon ang pagmugna sa data profiling ug pag-update sa mga profiles sa mga tinun-an sa Learner Information System o LIS. Conduct inventory of learning resources based on the preferred learning delivery modalities. Pinaagi usab sa mga datos sa LESF, nahimong sayon ang pagkwenta ug paggahin og budget alang sa paghimo sa mga learning resources alang sa modular learning. Prepare model class schedule or program. Ang mga magtutudlo nihimo og giandam sa ilang tagsa-tagsa ka class program aron magiyahan ang mga tinun-an sa adlaw, oras ug subject. Planning conference for the implementation of the preferred modality. Gibuhat ang panagtigom sa mga magtutudlo, ingon man ang mga ginikanan sa pamaaging face-to-face o virtual alang sa pagtuki o pagmugna sa mga plano sa pagpang-apod-apod, pagtubag o pag-uli sa mga self-learning modules. Sa batak panagtigom, gipatuman gyud ang mga health protocols nga gitakda sa IATF. Preparation of materials based on the preferred modalities. Printed materials and learning kits. Pinaagi sa pundo sa MOOE o pagdunar sa ubang matinabangong stakeholders ug mga bond papers, ink ug uban pa. Nahimong hamloy ug paspas ang pagprenta sa mga modules ug learning activity sheets o LAS nga ipanghatag ug pagatubagan sa mga tinun-an. Teacher's Weekly Plan based on MELC. Gihimo ug giandam usab sa mga magtutudlo ang ilang home weekly learning plan aron magiyahan sila sa mga competencies o mga subject matter nga pagatukion ug itudlo sulod sa semana. Kini pinauyon sa Most Essential Learning Competencies o MELC. Parents Guide, Daily Activities for Parents to Follow. Ang Parents Guide mo'y mamahimong basakon aron magiyahan ang mga ginikanan sa ilang mahimong pagkabuhaton sa inadlaw-adlong pagtahak sa modular learning. Gipahayag usab didto ang ilang mga responsibilidad isip mga ginikanan o facilitator sa ilang mga anak sa panahon sa new normal. Parents Checklist. Ang Parents Checklist iandam aron masusi ug magiyahan ang mga ginikanan sa ilang mga nadawat nga mga self-learning modules ug LAS. Ingon man usab ang mga school supplies ug health kits nga nadawat gikan sa magtutudlo. Distribution of materials. Sa tuyo nga luwas ug hapsay nga pamaagi sa pagpang-apod-apod sa mga self-learning modules ug LAS, giimpake kini sa mga magtutudlo sa adlawng Biyernes. Gidisinfect ug gipundo sulod sa duha ka adlaw. Sa adlaw nga Domingo, kini ipanghatag sa mga ginikanan. Gipahigayon kini sulod sa tulungaan, sulod sa pulok centers, barangay halls, ug ang dili makuha ni anang adlawa, pinaagi sa tabang sa mga barangay officials, ihatod kini sa balay sa tinun-an. Aron sa pagsiguro sa kaluwasan, permi gibuhat ang health protocols
sama sa pagsulob og face mask, pagmintinar sa usa ka metro nga distansya, pagkuha og temperatura, paghugas sa kamot, pagbutang og alcohol or sanitizer, ug pagtunog sa footpath. Actual activity at home. Sa panahon sa pagtuon o pagtubag, nabaid usab ang alimpatakan sa mga ginikanan. Responsibilidad nila ang paggiya o pag-facilitate sa ilang anak. Gibuhat usab ang pag-facilitate sa magulang nga igsuon, paryente ug apuhan. Sutaon usab kung natubagan ba ang tanan, una hipuson ug iandang. Retrieval of learners' outputs. Sa adlong Biyernes, giuli ang mga modules kauban ang outputs o portfolio sa mga tinun-an. Sa pag-uli, permi gihapon gipatuman ang mga health protocols. Assessment of learners' outputs. Ang mga magtutudlo nisusi sa mga tubag sa mga tinun-an. Itali kini ug pagatukion ang mga competency nga nasabtan ug kung pila ka bata ang nakamit sa criterion sa matag subject. Communicate assessment results. Human sa pagkuha sa mga resulta sa abot sa bata ni anang simanaha, ipahibalo kini sa mga magtutudlo sa mga ginikanan pinaagi sa pagsulat sa form, sa pagtawag, text o private message. Isip usa sa mga cluster head sa Hagna District, among nakita ang pagpanikamot sa mga gipid officials na magpadayon ang paghatag ug kaalam sa mga bata. Nalipay mi og dako nga wa ipasagdi sa mga stakeholders, PTO officials ug barangay officials kay nipsuporta sila sa atong kalukan sama sa pagpanghatag og mga donasyon ng mga bond papers, ink ug uban pa nga mao'y gamito namo sa pagprint o mga learning activity sheets o mga modules nga mao'y among iapod-apod sa pagpanghatag sa mga kabataan. Nagpasalamat po mi sa mga ginikanan o mga para-teachers nga ni-kooperar sa paghatag giya ngadto sa mga bata o mga anak sa pagtubag sa mga activities saklit wala may face-to-face o tradisyonal na pamaagi sa atong edukasyon. Regarding sa modular activity para sa social, mas muamit ko sa akong anak. Mas muamit ko kay mas enhance ang sulat, ang pagbasa, more kung natin sa sulod sa eskwelahan niya. Magaidan po na mo, yun ana, mas pabor ko kaysa other means of educational way sa pagkakaroon ng pandemic. Conduct M&E, monitoring and evaluation in all the processes. Sulod sa pipila ka simana nga pagsunod sa mga proseso, ang matag tulungaan naghimo og evaluation sa dagan sa proseso. Kung aduna ba kini kakuwangon o kasaypanan nga angay pagabuhaton o pagahulipan. Giobserbahan o gitali usab ang dagan sa simulation gikan sa bag-o paipatuman sa panahon sa pagpatuman ug human sa pagpatuman. Gihimo nato ang M&E o monitoring and evaluation aron mapaniguro nato nga hapsay o epektibo ang pagpatuman sa atong school learning continuity plan. Diin ang napili nato mao ang modular distance delivery modality
dunay mga ginahimong modules nga quality assured kini ug ipang-apod-apod sa mga kabataan o tinunan. Aron masuta kung epektibo ba o dili ang maong pamaagi sa pag-andam o pag-prepare, pag-distribute o pag-apod-apod, pagkuha o pag-ulit sa mga modules o class o ang pag-assist niini sa mga learning activity sheets. Maong atong ipahigayon kining M&E aron makita ang mga issues and concern nga na-encounter pinaagi sa mga ginikanan mga guardians o magtututo at nato makita kung unsa ang mga problema nga mo-come up o diin makuha ang mga suggestion o recommendation na gikan sa mga ginikanan. Niining paagiha mahatagan og intervention ang tanang moabot nga mga problema sa pagpahigayon sa modular distance learning program. Post-conference. Ang ating PSTS sa Hagna District nagpatawag o panagtikom sa mga magtutudlo aron pagkasusihon ang mga nakitang kakuwangon sa mga estratehiya o paghulip sa mga kasaypanan sa mga gipakitang M&E tools o simulation videos sa matag tilunghaan. Kini gibuhat aron maplansya o mapalambo ang umaabot nga realidad sa pag-abres sa klase. Communicate to DO and other schools in the district. Ang tulunghaan nga gitudlo sa kada grado alang sa simulation, mudokumento sa tanang proseso, pinaagi sa M&E tool ug mo-upload sa ilang simulation videos sa Facebook o YouTube ug mo-share sa ilang mga links ngadto sa ubang tulunghaan. Ang acting PSTS sa Hagna District mo ang mokolekta sa tanang mga videos ug mo-presentar niini ngadto sa Division Office. Ang ICT mo ang muusa niini ug kini ang hinungdan mao nga namugna kini maong simulation video.